Lord, ang anong mga kasingkasing kadahilan mo Ginoo nga tuduan sa mga butang Ginoo nga makalipay gyud kanimo makahimaya o Dios sa imong mga ngalan. Dios ka nga naghugma gyud pag-ayo kanamo. Dios ka nga nagpangga kanamo throughout the years in our lives. Father, nakita namo na ikaw Ginoo gyud pagbiya sa matapusan namo kamakailan. Lord, help us to enjoy our service to you. Give us a heart, Lord. A heart who will desire to honor and to worship your name all the time. Because if our heart was set, oh God, in worshiping you and in glorifying your name, Lord, walay bisan unsa mga butang nga makababad niini. Ginoo, ikaw ang simbahon, ikaw o Dios ang magpadayon. Bless ang mga pulong karon mga pagkatunaan. Na makahatag kadaigan sa ngalan, makahatag o kanayaan sa ngalan. Dalay ko ikaw sa ngalan ng Jesus. Amen. Amen. Hindi kayo mga tapan, ina nga, isumbong ko sa Ginoo kung makatulog ko karon. Okay, sumbong. Pagkatulog na mo, isumbong ko mga tapan. Okay. Kaya kiningwali may ano, labi kay katulog. Introduction pa lang ganito. Wala kung nain sumiyahon, ay kalimut ako, Pastor. Introduction pa lang na, katulog ka na. Okay, our theme for the whole month is, we have the reason to rejoice. Indeed, that all believers in Christ have all the reasons to enjoy their lives in their service to God, in their worship to God, no? Tungod kay ang Ginoo miani sa kalibutan, nagpakatao alang kanimo. He was born for you. He died for you. He sacrificed for you. Everything he did, just for you, mga kaigsoonan. To give you a reason na magkalipay ka nining kalibutan. So, dili pwede magmukot ang Kristohanon, bisan pa o walay no chibinahon, panahon sa Pasko. Amen? Amen. Amen. Pasko. Lucas 2:8-14, this is the declaration and the pronouncement of the angel about the birth of our Lord Jesus Christ. Muni nga ang Bible nagaingon sa verse number 10, and the angel said unto them, fear not, for behold, I bring you good tidings of great joy. Nyat nagatud, nagdala ako maing balita, o kining maing balita, mao kini siya ang balita, ang tanan maglipay. Which shall be to all people. Kung hindi ta matingala nga, bisan wa makaila kang Isus, bisan dili magsiguro mo atog langit, pero pag panahon gani sa Disyembre, grabe ang iyahang kalipay sa ginabuhi. Kay nasayod ang tao, sukat pa sa pronouncement sa angel, nga ang maayong balita muhatag o kalipay sa tanang katawan. Pero mga kaigsoonan, ikaw nga nakaangkon sa kaluwasan, ikaw mo'y naidakong hinunggan, nga imong ikalipay og dako ang pag-ani ni Jesus, ang pagpakatao ni Jesus sa kalibutan, mga kaigsoonan. Muni nga, magkalipay ta, bisan pa diya sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Iwan niya sa 11, for unto you is born this day in the city of David a Savior, which is Christ the Lord. Christ, in Hebrew, kitawag ni sa Messiah, nga ang kahulugan, manluluwas, mga kaigsoonan. So, natao ang manluluwas sa kalibutan. Now, as a recap of December God's messages, unang Domingo, we have the reason to rejoice because of the amazing Savior. So this is one of our reason why do we need to rejoice and enjoy our service to God because of the amazing Savior. Gabi ka kay bulungan ang manluluwas. Could you imagine? Ako to ang ilansang sa cross. Ako to ang magantos. Ako to ang pagbitayon dito sa cross, mga kaigsoonan. Pero ningon si Jesus Christ, oops, ay nani, ako ang magpakamatay kanimo. Ako ang magantos kanimo. Ang imong himuon, mutuo ka lang kanako nga ako mao ang Kristo nga natao, namatay, namanaw, o na mikayat sa langit o nagsaad nga mabalit ni ning kalibutan. The only thing that you will do is to believe of what I did, kung unsay akong himo. Number two,
pick-up niya siya, no, sa Sunday messages or December messages. We have the reason to rejoice because of the exceptional faith for exceptional people. So, nindot puti siya nga rason o hinungdan na nung magkalipay ka. Kaya ang mga tao sa Biblia, sa giwali ni Brother Efren Andres sa ikaduang Domingo, nga naay mga tao grabe kadagkong pagtuo. Nga bisan pa, ningon tong usa ka centurion, nga ingon niya, Jesus, ayaw na lang ato sa balay kay maulaw ko. Dili ko ngayon, nga mudawat kanimo dito sa panimalay. Nagsakit ang akong alagad, nagsakit ang akong ulipon, musurti ka lang, maayos siya. Sa pagpamulong ni Jesus, o ang pulong na igahong mga kaigsunan, amen. Ang maong alagad sa centurion, nakaangkog kayo. That's faith of the centurion. But, how about us? How big is your faith in God? Unsa kadako ang imong pagtuo na? We have the reason to rejoice because of the right expression on Christmas celebration. Tama ang imong pagkalipay. Kay kung wa ka nakaangkon kang Christ, mga kaigsunan, walay rason. Hello? There is no reason for you to celebrate Christmas. There is no reason for you to enjoy the birth of Christ because you don't have Christ in your lives. So, muna kinahanglan nga ikaw mutuo o mudawat kang Isos aron na kay hinungdan nga magkalipay. Not only on Christmas, but on every day. On every day. Because once upon a time, si Isos nagpakatao kayo dito sa lungsod sa Bethlehem. Alang ka na itong tanan mga kaigsunan. We have the reason to rejoice because He was born for you. Maling message na ito sa Nawilan. He was born for you. Jesus Christ, ingon pa sa Isaiah 9:6, Isaiah chapter 9 verse number 6, inya Jesus and His name shall be called Wonderful. Kabulungan. Amazing. Layon, Wonderful Counselor. So in times of confusing, ganang malipo ganita, in times of troubles, maproblema ka, ang Ginoo mingon, siya ang imong magtatambak. He is your counselor. We have the reason to rejoice because of rejoicing behind the verse. Kato ganing wali ni Brad Ebrin sa family camp, nga bisan si Paul nakulong, pag si Silas, could you imagine this? Tungod sa ilang pagpangalagad sa Dios, tungod sa ilang pagdaig o paghimaya sa Dios, nakanto sila, ginakop sila ang hinungdan kay ilang gimantala ang ngalan na sa Dios, ilang giwali ang ngalan ni Jesus. Pag-abot sa prisuhan, kung ako o ikaw ka, to si Pablo, basin mo ingon ka nga, Lord, muntang nakugsulti sa imong ngalan, di na ko ginumudahit sa imong ngalan. Kaya mo hinungdan nga ako nakantos karon, mo hinungdan nga ako napriso karon. Pero pag pinirisos pa noon sa Roma, mga kaigsunan nga paresto pagkapriso karon. Sa yun raman ni, ambot na po sa yun, ambot na po napriso, no? Pero kung tanawan ba, nakawali mo kung piniriso. Since, Bible student pa ko, so ko siguro kung walik piniriso, 2003. Wali na kung piniriso, kanang, gibulag-bulag ang mga pinirisos ni Gusona. Diya sa Estrada isa, ng Outpost Dra, sa Kukon isa, itong may Lions Club, diya sa Playa isa, o Dres Terminal isa, bot-sawot isa, mga detention cell ba? Pero dagay na sila dyan sa road, o yun, mawala lang kayo nagtinapan, saray, o puno. Diya ako nagwali, pero, ang tanaw na ako, wala bisod-bisod gamay, kaya ang pagkaon, pero hatan man sila, hatan. Niya, di man, waman sila gigapos. Diyan sa pagkapriso, priso lang yun, nakulong lang. Pero sa Roman Empire, mapriso ang mga tao sa una, hiktan ang ilang kamot, hiktan ang ilang tail, ipalog dito sa pinakasuok ng lugar o dapit. Grabe ang pagkapriso. Now, if you are Paul, on Silas, nga nakulong, kung sa kayong buhaton, kung siya, Lord, may muntingari na, nga, di nakulong, musulti, kung saan yung ngalan? Si Jeremiah bitaw sa grabing pag-antos, Jeremiah is known as the weeping prophet. Sa grabing yung pag-antos sa pagwali, once in a while, nataingon yun si Jeremiah, Lord, di na kumusgot usap pa sa imong ngalan.
I will not make mention anymore your name, Prince Jeremiah. Pero gisumpay sa verse ba? Gisumpay. But your word, just like a burning fire in my heart. Pero imo niya, pero di mo kapugong Lord kay ang imong pulong mo nagkalayo, nagdilaab sa akong kasing-kasing. Muhinungdan nga di niya kapugan nga mulitok sa Ginoo, di niya kapugan nga mualagat sa Ginoo, di niya kapugan nga musulti sa ngalan sa Dios. Diyo ka nang nagdilaab. Katisting naman tayo magkalingasa, no? Nang magkalingasa ba nga, sa kusay liso, anak ka rin, di ka po kakatulog, telepon, bangon na po ka, inong kang tubig, may nana ba? So yung ana, ang gibati ni Jeremiah, di yun siya kapugong. Tungod kay ang pulong sa Dios na katanom na sa iyang kasing-kasing na iwali o isulti niya ang ngalan sa Dios bisan pa sa mga palayos. Behind the verse. We have the reason to rejoice because God says so. Paniwala ni Pastor Johnny sa Philippians 16 times. Rejoice evermore. Diba? Ginoon ni Pastor Johnny, rejoice always. Diba? Gingon sa Ginoon, magkalibay ka kanunay. Amen? Amen. Ipigay mo katabay rin na ipagmugot. Magpagmalibayon na. We have all the reasons. Rejoice. Amen? Ang hinungdan ni John, muna siya ang atong girecap karon. Now, ngayon sa kakot nga akong gikuha, walay writer, even three, 1,000 times in history, a baby become a king. Dagan kayong higayon, o libuhan ka mga higayon, sa history, nga naay bata nga nahimong hari. Ang bata nahimong hari. Upon, but only once in history, did a king become a baby. Kausa lang na itabo sa history nga ang hari sa tanang mga hari na himo usa ka bata mga kaigsunan na tao sa usa ka masunan. Once in history. Kausa lang na. Nga ang hari mibiya sa iyang trono. Ang hari sa tanang mga hari mibiya sa iyang himaya. Mikaraog sa kalibutan, misugot nga ipakataog, bisan pa dito sa pasungan. Aron ang tao, katagan niya paglaog, ang tao, katagan niya kalibay. Ang tao, makaigsunan na nasa posisyon, misugot kayo ito. Impet sa mong tao, misura, si Marcos. Higit mo na ako. Nag-people's power, mahinungan na na ako. Diba? Si Irap. Itsato na mong puto kay Irap. Di man po tulungta siya muna ako. Nagigamit ang teknik. Teknik sa Vice President. Daog siya. Di bali man doon sila kang Hilo Reyes. Ang AP chief. Si ang Hilo Reyes. Di bali. Si Lacton na to. Ano po? Di na po si Lacton. Ngayon siya may chief PNP ito. So, wala rin po si Hiram. Apo po siya na. Pero di ganyan siya gusto muna ako. Basta naan ang posisyon. Pero ang Ginoo, hari sa tanang mga hari, Diyos sa himaya, iani siya sa kalimutan. Tugod na sa iyo. Another quote from Greek glory. Yun pa ni Greek glory, Jesus took his place in a manger so that we might have a home in heaven. Ingon si Jesus na bahala na mataw kong pasungan. Bala na og dili wala koy kakapuy-an, bala na walay in para sa akong inahan nga ako ipanganak aron lang kamo adunay puloy-anan dito sa kalangitan. Muna ingon ni Great Glory, Jesus took his place in a manger so that we might have a home in heaven. Iyaw ka na usugot ang Ginoo nga mamataw sa pasungan para na lang kay puloy-anan sa langit. Okay, so then he did everything for you, for all of us. Now, ang atuwa karon nga subject, the gracious God. Puno sa grasya nga Dios, ang grasyahanon nga Ginoo mga pigsunan. Sa Titus chapter 2 verse 11, for the grace of God that bringeth salvation hath appeared to all men. The grace of God that bringeth salvation has appeared to all men. Kay ang grasya sa Dios nga nagdala kaluwasan, kini mipakita, mipadayag sa tanang mga
ni nga mutong sa Sunday school kaniya para sa tanan ang pagani ni Jesus. Ang kaluwasan para sa tanan. Hello? Amen. Para sa tanan. Pero ngano man nga ang tanan, dili makaangkon sa kaluwasan, tungod kay ang tanan nga katawhan, dili man mutuo kang Jesus nga maoy nagluwas o nagpakamatay alang sa iyong masala ng Jesus. The grace of God that bringeth salvation has appeared to all men, sa tanan ng mga katawan ng Jesus. Now, gracious means, unsay ang English word? Merciful. Ah, mga synonyms lang gamon niya, no? Magyay siya kuhan. Pero, muna siya na itong kahulugan niya. Kuha. Merciful, polite, and kind. Pag muna nita gracious, maluluyon ba? Maluluyon? Kining puno nga polite, matinabangon? Karang mayo. Mayo ba? Mayo. Butan. Karang polite kayo. Ng butan yun. Siguro kung manulti. Bisan isog na ka. Ah, mo balos gabon niya ang lamiteng ng mga pulong. Ng pulong nga polite. Ikaw, Ixon, kung na yung mga dili maayo musulti sa mga, unsa ka ito ibalos? Seryahan po din mo. Are we the kind of person who is being polite? Nga mo ispans mo ta in a polite way? Nga dahil unkind, kabi ka maayo, kabi ka buutan. Good. Nga klase. Kining pulong nga down and gracious. Itawag po ni siya, isa sa mga tulugan, sa tuwa ng mga Christians, Divine Grace. I am saved by God's gracious intervention on my behalf. Divine Grace. Diyos nun na grasya. Naluwas kita, pinagi sa kaluoy sa Diyos. Sa iyang pagkatungod sa mga kaluoy, nag-intervene siya. Ang pulungan ni-intervene, kana ganin, ni-appeal siya ba? Karang, ngayon nga, okay. Di man ka makaangkog kaluwasan, di man ka muatog langit, di man ka makapuyo sa puluyanan sa akong amahan, ingon ang balang sulatan, ako kamong padanaan o manuluwas. Siya ang mag-antos, siya ang magbayad sa tanan, mga kasalanan sa kalimutan. O alang ka ninyo, on your behalf, on our behalf. Sumuni ang gimo ni Jesus, that's grace, gracious, gitawag siya gracious. Ang pulong mangon niya grace, ang kahulugan ana, unmerited favor from God. Kung mayong kitag unmerited favor, di ko ang ayan. Hello? Di ko ang ayan, di ko ang ayan, nga muatog langit. Di ko ang ayan, nga makaangkon o puruyanan, kauban ang Ginoo. Di ko ang ayan. I am undeserving. But Jesus Christ made us deserving through His death, through His birth, everything He did, para mahimot ang angayan, mo na gitawag nga grasya sa Dios, mga kaisunan. Igrasyahan lang tas nino. Gikaluyan lang tas sa Dios. Hello? Pipikain mo dapat na gikaluyan tas sa Dios? Pinalangit na. Ano ta sa ating punto? Una, God's grace saves the people. Kining grasya sa Dios, muluwas ni sa katawan. Kining grasya. Why laing gamiton sa Ginoo nga mahimong pamaagi sa pagluwas sa katawan sa kalibutan, kundili ang kining iyang grasya. We are saved purely by God's grace. Pure. Kag pure way sambo. Wa nay lain na pwede nimong i-appeal na i-mix. Pure ang grasya. Pure ang naluwas kita. Pinagi sa pure nga grasya sa Ginoo, mga kaigsunan. Kaluoy sa Ginoo. Ephesians 2:8, for by grace are ye saved through faith, and that not of yourselves. It is the gift of God. Now look at this verse. Kay ma-misinterpret ni sa uba, no? Kanang puro nga, for by grace are ye saved through faith, and that not of yourselves. Now look at the last phrase. It is the gift of God. Kanang it dana nga ang it dana nga gitawag sa gasa sa Dios.
ang interpretasyon sa uban, mao na ang pagtuo. Hello? Ang gasada na ang pagtuo. Buot pa sa buot, gigasahan ta ang pagtuo, mga kaigsunan. Mo'y hinungdan nga nagtuo ta kang Kristo. Pero kung tanawon, sa uban ng interpretasyon ba? No, tsaka, kasi ma-miscan mo, ma-mislead ba? Sa uban ng interpretasyon, that is the misinterpretation. Kaya ang ita na in English kan, rule or grammar na pagsabot, ang ita na it refers to the subject nga grace. Amen. So ang krikalo dana, ang gasa sa Dios, ang grasya. Amen. Ang grasya. So gigrasyahan ka sa Dios, giregaluhan ka grasya mga kaigsunan. O po hinungdan nga ikaw nakaangkon sa kaluwasan. Ingon lang sa verse 9, not of works, lest any man should boast. Dili ang purely, we are saved purely by God's grace. Gracia na Diyod sa Ginoo, mga kaigsunan, nganong malangit na. Gracia Diyod sa Ginoo, nganong ikaw, ipuyo ka o ba ng Diyos sa iyang kinariyan. Dili tungod sa imong mga bimuhatan, dili tungod sa imuhang ginatawag na to, mga butang, ang gibo o pamutismo, anything na pwedeng i-appeal na, mga kaigsunan, ayaw kalimot. Pure na grasya ragit sa Dios ang lumasan. Amen? Sumala na ni mga Diyos. Now, the purpose of Jesus coming on earth is to save the sinners. Ang katuyuan ni Jesus pag-anis kalibutan, pagluwas sa mga makasala. Kung baga ba, ingon, okay. Ako mo ato sa kalibutan, aron luwasong di ka. Luwasong di ka. Luwasong ako ang tanang mga katawan. That is my purpose. So that is the purpose of the Lord Jesus Christ, is to save the earth, is to save the sinners, mga kaigsunan. Luwason niya ang tanang mga makasala. Uni basihan sa Ginoo sa kaluwasan. Look at John 1:29. The next day, John says, Jesus coming unto him and says, behold, the Lamb of God which taketh away the sin of the world. Inya lantawa ang kordero sa Dios nga magwagtang sa sala sa kalibutan. Ang kordero sa Dios, ang atong Ginoo sa Kristo, may magwagtang, may magkuha, may magpapas sa sala sa kalibutan, mga kaisunan. Muni ang katuyuan nganong ni Ani si Jesus sa kalibutan. Iyang pagpason, hinuan ang lama sala sa kalibutan, mga kaisunan. Wainan niyo sa Matthew, look at the green lines, 121, for he shall save his people from their sins. Nagpakatao siya, kay luwason niya ang tao gikan sa ilang sala. Amen? Now, remember, you are saved by God's grace. Ay diyo kalimot, giluwas ta, tinaagi sa grasya sa Dios. One of my favorite message yun, kining grasya sa Dios. Kay grabe ang grasya sa Ginoo mga kaigsunan. Mag-imagine mong kuku, what na gigrasya ang siguro, disgrasya ang itang tanan? Pero, disgrasya. Manggani kay ang Ginoo na agi grasya na iyang yatag sa tuwa. Then, five kinds of assurance. Kung sa may mga assurance na to, ako kami ni Ma'am Jun, nakuha may freedom life. Ang freedom life, di gina siya mo absent o kada bulan, mato gina dito. Yang mana ingin ay lancak karon. Kau nak? Betul, usah banyak. Oh, yang itu, yang dokter, main timbel, main tisana, main timbel, kau butuh episode bang. Nah, kau nak nato ni, bang, macam apa? Kau mama tu, kau nato ni, mana? Berakuan kartunan nalang bang. Total kini gelungan, pada display nama ni. Nah, ini display, nindut kau gelungan, onya, pak nindut kau gelungan, dagang mau kecil, kau saya bangun pak, dili nindut gelungan, dia kena balik. Kay mingor ba na sila nga? Sabi, kuhan na pata ng lungon na dito. Uy, mana na kuhan ba? Di kailangan kayo matanaw kay murag kugawan nila ang kuhan siguro. Ingon pa nila, ang Baptist daw, wala daw nag-servisyong patay.
Pagbaptis, servisyo oy. Lahilap, pamaagi sa servisyo. Amen? Kisa may namatay sa baptis nga wag servisyo. Tanan nga nangamatay nga namimong membro sa baptis, kiservisyoan. Lahilap, pamaagi servis. Kaya gilang sige nagwali dito sa uban, ang patay nga malangit pa. O, like, kalayan, in which, dili, wag na tugi mo, kaya wag, kitundo sa Biblia. Amen? Pero nakaservisyo ta. Kung kinsay ko, akong mama na matay, servisyoan, kinagabi. Servisyo. Way paltos. Na? Amen? Gusto ng simbahan, dadong simbahan, dadong simbahan, gusto ng balay, diaras balay, sanasa. Ang nakaservisyo, lahi nagpamagay kay ang baptis, musunod yun ni sa pulong sa Ginoo. Amen? Kay si Jacob, wa pa namatay si Jacob. Diba, diwali na to ang Genesis? Tawag niya tanan ng anak, 12 katribo, o dali mo mga anak, magkaroon ba, tikulang, dali mo, dali. Iyon niya, inik mamatay gani ko dong, inik mamatay gani ko dong, ilubong dyan ko dito sa gipalit ni Lulo Abraham ngayon ta. Dito ko dana, dyan ko sa kanaan. Ayong ilubong dyan sa Egypt. Dito ko magpalubong. Anak iyan tugon. So nanugon-tugon dyan si Jacob. Karon, kung ang kining servisyo alam sa patay, o kining pagpangatsi, importante ni siya, muingon dyan to si Jacob nga, dong, taga ba ito si ikon? Itong mananaptan ganito nga karaan na dong. Mutoy, panangin ako. Siya ang kanlaw dong. Hantun nga magkwarinta dong nga. Siya ang Diyod ang kan. Dapat meron. Ito kung itong Jacob. Nga naman, kung importante pa ang pag, ginatawag na pagpanghatsi, anong patay? Ito ko nga. Nag-record ako siya nga inig mamatay. Pag human kayo niyang sumte, namatay kayo tinuho. Amen. Sa Bible, nakaring katiwali na bayan nato na. Pag human niyang sumte, pag human niyang tungon-tungon, namatay kayo si Jacob. Naabay bijel, naay bijel. Si Tinta, pag-adla ang bijel. Di makaya na ito nakaroon, si Tinta, bantay na, puro ka sa utang ka na. Bisag 20 lang ka na gabi eh. O niya ang kaon, ano po? Puro yun, si Tinta kadlaw ang bijel ni Jacob. Gibijila niya si Tinta kadlaw. Kumpanyar pa imo tinasa, yung sa Bible. Kita ko sa mga tao eh, nga nagkumpanyar, gikan sa inyong panulong sa kuhan, Israel, asa ka naan. So naay kuhan, pero ang pamaagi nila, nagsunod gihapon sa Biblia. Mabod niya kita. Kinsa magutang musupat Biblia ang mga kaigsunan, di ba? So kaya kung malikpalikon, sunod, nasunod lang kita sa Biblia. Kaya mo man isa'y gibasihan sa itong pagduho, na sayod lang na mauni ang Diyos na itong inaagi alagaran. Amen? Pinaagi siyang tulong. Na five kinds of assurance. Ano po na ko isisis? Kaya gitwaan mo ko rin yun, no? Pagmamatay ko, napoy burial isisis? Pwede na daw kalamon, tandayan ako isa. Dilan ni ka Jesus sa atuan ni tanan. Gikan atong gipanganak ta, hantod na to sa lunganan. Tomb. Lunganan. From the womb to the tomb. Grabe ang assurance. Kung dayon, ang ingon ni Jesus sa imuha, from conception to resurrection. Gikan sa pagbuntis na to sa pagkabanaw. Kung utuwa ka kang Jesus, from delivery to cemetery. Kung oh, gini itong kinabuhi. From basket to casket. From the womb to the tomb. From conception to resurrection. From delivery to cemetery. Di anak ta. Pahingon cemetery oh. Anak riyo. Last. From birth to death. No? Ikan sa pagpagkataon to matay. Muning mga akal mga kaigsunan. Salamat na lang kay naigrasya ang Ginoo. Mayroon na ang basta. Amen? So kipaniguro sa Ginoo sa langit ang magkano. Never forget that Jesus sacrificed everything to give you salvation. Now, the question there is, will you sacrifice for it? Jesus Christ did everything. Okay. Jesus, ako ang magandos. Ako ang magpakamatay. Ayoko na ko ang tanan para kanina. But Jesus Christ would like to ask this question all of us. Will you sacrifice for me?
Magsakripisyo po ba mo para na mo? Bisan binar, bisan kapoy, muato maghihapon ka mo simbahan, araw po simba mo lang ito. Praise God, naawa ka na lang. Amen! Bisimba, nagsakripisyo mo para sa mo. Now, ato ta sa ikadwa. Yes. Sakripisyo lang gutagon. Amen? Amen! Tama ito. God's grace sustains the believers. Ang grasya sa Diyos, nagsustinar din sa mga tumuluong. Kanindot yun ba? Maraming yung grasya, no? Ang grasya, tungkol sa grasya sa Diyos, naluwas ta. Kung ang grasya sa Diyos, musustinar ka na ito, ngamituo ka niya. Kung baga mahantod, karoon buhay ta kay gisustinaran ta sa Ginoo. May anak, padayon! Sa pagkinabuhi sa kalibutan. Padayon sa pag-alagad ka na ko. Padayon sa imo ang pagpuyo. Nga sa diin, ako ang imong gialagaran. Ako ang imong giservisyon. Mauna ang grasya na nagsustinar ka na ito, mga Jesus. God's grace is sufficient for you every day. Ang grasya sa Diyos, sufficient ba sa loob tagalaw? Amen. Amen? Sufficient. Kining kusog na itong nagamit. Grasya ni sa Diyos in soul. Tingnan pa ni Pablo, once in a while, si Pablo murag nireklamo sa 2 Corinthians 12. Ang pulungan nireklamo sa iyang lawas nun nga, kwan, makaintang. Kaya naluya mo, kaya mo kay problema si Pablo, katong kwalin pa ni Pren, gibutahan siya, no? Dito sa Damascus. Katong pagkabuta ni Pablo Kageso, pagkabuta ni Pablo Kagesonan sa nakikita sa kayang sa Diyos, iya tong gidala-dala hangtod nga nahimo siyang apostoles, wala mawala. Mutong scars ba of meeting the Lord. Pero sa kung sa kuha, nato'y scars. O, gini? Pagka dunggap sa kuha, wapa ko na Kristuanon, na kanan ko o kanang nabiran ko pitina, gawas akong tinae, butangan ko direk, kuhan, kanang bangag para sa pangkriyas, nagandirin ko pira. Wala ni nga pagka-Kristyan ako, wala. Nag-Bible school ko sa una, naggawas akong tinae, naggawas ang tubig skillet sa pangkriyas. Maho ka ito kay ang tubig sa pangkriyas, ang ungaw, diri ni gawas, pero dili, maho, ang katungkwan yun. Tubig sa pangkriyas, kay malata man ni diri ang akong kilit. Mag-evangelism ko sa una, dito sa Digo, sa Padada, na ipanahon yun, nga mulingkod ako dyan sa kuwan, dyan sa wedding shed, makampo, ginoon kayo, pakiluwi ba kayo, siya pumatay, kayo tinuon po. Ginoon ako, Lord, mulingkod ko, pero ako na isa, tumos ka init, kahit mainit, mabuwa-buwa man ito rin. Ang kuwan, ang sapat, God, sulod. Nasulod, huwag gito na wala, pero ginada, toto. Mag-krusada mi sa una, makatag pa man mi trucks before ang krusada, before ang film viewing, makatag trucks sa tagyapon mo. Pero never ko nga, nagreklamo sa pagpangasin. Because since the day, giluwas ko sa Ginoo, since the day, na nailan ako ang Ginoo, gihatag na ko ang akong kinabuhi sa Ginoo. Yung Lord, ang akong tinaboy, imo kini, kung ialagad ko ni kanimo, hangtod na akong mamatay. So, muni siya ang kwan. Muni si Pablo po, once in a while, namurag nireklamo siya ba, kay, yusod mangon, yusod ba, marag, yung mata, sampol, turn of the flesh and turn niya, tubag sa Jesus, kung makita ninyo sa inyong Bible nga, kwan na i-read lines, pag read lines gani na siya, kung sabot word of Christ na, tubag sa Jesus, ingin niya, my grace, is sufficient for thee. Kumbaga, Paul, ayaw na reklamo, grasya na ko, suficiente naman. Palag, na-example na yung mata. Pero huwag man na wala ang akong grasya na pabilin man, suficiente man alang kanimo. Paul, my strength is made perfect in weakness. Most gladly, therefore, ingon ni Pablo, well, I rather glory in my infirmities than the power of Christ, that the power of Christ may rest upon you. Ingon ni Pablo, dapat pangani, maglibay mo kung na yung mga pag-antos. Maglibay mo kung na yung mga kalisdanan. Kaya ang gahon ni Kristo, iyang imuon niya sa mong kinabuhi, mga kaiso. Iyang ipaktida kung unsa siya kagamanan. Iyang ipaktida kung unsa siya kakahibulungan ng Ginoo, mga kaiso lang sa mong kinabuhi. Dili ta mahadlok na naay mga problema, mga kasakitan ng mga bunso. Ikalipay pa yun.
kay mabati nato on how God works in our lives. Una yun niya sa verse 10, therefore, in the Pablo, I take pleasure in infirmities. Yag yung i-confirm. In reproaches, in necessities, in persecutions. He was the chief persecutors before he met Jesus, but now he became Paul who was persecuted. Sa una, siya ang persecutor, pero diya nga may dawat sa Ginoo, nahimo siyang apostoles, nahimo siyang persecuted ng missionary. Siya ang ginalutos na Paul. In this distress, pero ingon dire, look at this, for Christ's sake. Tungod sa Ginoo. Kumakantos na tungod sa Ginoo. Ikalipay, son. Amen? Amen. Lord, salamat nga nakantos ko. Lord, dinikuli na ko rin sa balay. Sigurado ko, Lord, wapag ito naglumkat, Lord, ng akong bana. Sigurado ko, Lord, wapag ito nag-asar, pero naglaglag. Maglumkat pa job ko. Pero sige lang, Lord. At least nakasimba ko. Amen? Dili kayo pagkuli dito sa balay. Gano'n ko aman kayo naglumkat! Unsa may mong gihimot dere? Gikan pagsimba nang asawa na. Makigsunan. In this distress for Christ's sake. Ingon ni Pablo, for when I am weak, then am I strong. E kung huyang na, mahimot ang malik o tungod sa Ginoo. Tungod na Diyos na lang sa Ginoo. Amen. God's grace won't let you down. Digib ka mahinong pagkaulawan sa Ginoo. Ano yung sariksona, no? He won't let you down. So mag-ana-ana ka, He won't let you down. Pero ang grasya sa inyo, labaw pa sa sariksona. Look at Psalm 52, 55 verse 22. Ingon ni G, ingon sa Bible, cast thy burden upon the Lord, and He shall sustain thee. He shall never suffer the righteous to be moved. Di ka matayog, Mikson. Di ka mairog. Di ka mapukan sa imong pag-alagad sa Ginoo, sa imong pag-ilas sa Diyos, sa imong mga pagsulay sa imong kinabuhi. Ingon niya, ang imong mga kabugaton, ang imong mga problema, itugyan sa Diyos. And He shall sustain thee. Siya ang magsustinar sa imo. Sa'yo, Manggol, kita rin yung mapasaan kung natin mga pag-antos. Di natin ihatag sa Ginoo. Ihatag sa Ginoo. Aron ang grasya ay mong mabati. So, God's grace won't let you down. Illustration. Atong kam, Brother Jose was graciously received God's gift last family. Di ba? Atanan naman kayo nadawat. Pero lahat itong ka, Brother Jose, kay mo ito'y grand prize. Mo ito'y pinakamahal. Mo ito'y pinakamahal, Sister Beth, di ba? Sa tanan. Unya ang prayer, ako magkaroon kayo, makahila ko, magkaroon na, Brother Jose, kay magato ko dito sa gripo, magsursurya to sila, iksoon. Ngayon to siya nga, kayo laglakaw? Kayo laglakaw kay ako, bumagal ka sa rapo. So, parangit ka, pastor. Kaya po liyon man doon siya sa yung papa. Parangit sa pastor, kan Rochelle ba doon? No? Shirley. Rochelle ang magulang. Naman si Rochelle, no? Amen, nasa Rochelle. Salamat sa Ginoo. So, ayaw lang po, parangit ka, pastor ba? Yung magulang ang Diyos siya. Pastor! Kung mo lakaw, pastor, dili na makadawat. Kung isang pang mabulutan, ang halan, bigyan siya makadawat. Eh, may mo na siya at on roll. Ano siya, ayaw na lang, lagi lakaw. Ano siya? At on roll, may mood kong lagi ba? Kuna-una karoon nga. Gatag sa Ginoo sa iya. Kunya pag yun, ginagawat niya, tindog na siya, sa pastor, ang akong prayer sa Ginoo nga, Lord, ayaw lang machine-machine. Na naman may machine-machine. Ito na naman, ano siya? Pero gatag sa Ginoo, yun siya. Happy, God is so gracious. Amen. Kining pulong mangod nga gracious. Bisan dili nimo need ihatag sa Ginoo. Amen. Even your wants, sabantay ninyo, na may mga butang nga nasuwa nga di gidnits. Amen. Labantayan. Labantayan, di ba? Nagarang, di ba gidnits? Pero nga nung nasa mo, because of God's gracious. Gracious. Tungod sa grasya sa Diyos.
He is so gracious. He give it to you. Nga mga butang, nga bisan pa usahay ang mga butang, nga wala na ito gikinanglan. Amen? Naawa si Brad Jose. Gibatismuhan siya last September. Brad Ephraim ang nagbaptize. He was or he is a bona fide sovereign of this church. Amen? Naawa si Jose Brad. Si Jose na. Tanawa, grasya si Ginoo. This is Jose. Lagi grasyahan sa Ginoo. Dako pa sa iyaha ang musumusin. Dekat sa kalsa. Tawag na siya ang anong. Tasaan lang ang musumusin. Because God is gracious. Amen? O kining grasya sa Ginoo. Parang sa nan. Amen. Kung para kang Jose. Amen. Hindi para kang Jose lang. Kundi para sa tanan. At this time, so si ang nakaangkon sa grabe o kaibulungan ng grasya sa Diyos. Amen? Maso pala ito niya, last na gabi. God's grace teaches the Holy Spirit. Kining grasya, may nga, o di ka magsunod balaot, kung saan na ito pag kinabuhin balaan, makiksunan, the grace of God will teach you to a holy living. Amen? My grace is sufficient. Dili kay ang grasya mo tudlo kani mo sige. Kay nadawat ta nimong kaluwasan, na sa langit na kapadulong. Hala, pagkinabuhi ang dautan. Dili mo tudlo ang grasya na. Amen. Ang pagtudlo sa grasya, ikaw nga nakangkon sa grasya, ikaw nga nakasiguro sa imong kaluwasan, magpuyo ka, magkinabuhi ka nga balaan at tubangan sa Dios. Muna ang tudlo sa grasya. Amen. Muna ka even grace iyang i-overrule ang power sa law because everything naana sa grasya. Amen? Naana diri. Siya lang mutudlo sa tuwa on how to live a holy life. God's grace teaches us to live godly. Look at Titus 2:12. Sa 11, grasya to, for the grace of God that appeared to all men. Ingon sa 12, teaching us, this is the grace, kining katong grace, muna yung mutudlo na nato, teaching us that we should live godly, pero before that, that denying ungodliness, unworldly lust, we should live soberly, righteously, and godly in this present world. Folks, magkinabuhit ang balaan in this present world, because this is the teaching of grace. Kunin tudlo sa grasya ka nato igsoon. Looking while we are living a holy life, a godly life in this present world, we are looking for that blessed hope and the glorious appearing of the great God and our Savior, Jesus Christ. We are looking that someday, somehow, the promise of Jesus Christ to come back on earth, matuman o may tabo kini, o may kini siya pulahan na paglaom sa tanan kami to kang Jesus. We have a blessed hope. Natay pulahan paglaom pagsupuksyo. Nga, kung naan nata sa langit, ingon pa sa kanta, ingon pa sa pulong sa Diyos o sa kanta, dito sa langit, wala na'y kalisod. Dito sa langit, wala na'y problema. Dito sa langit, wala na ang mga kagulanan. Dito sa langit. Magkaigsunan ang tanan na kalipay ng angkunin dito sa langit. That is our blessed hope. Who gave himself. This is the great God and our Savior Jesus who gave himself for us. That he might redeem us from all iniquity and purify unto himself a peculiar people, zealous of good works. Ning pulong at zealous of good works. Kapi yung kamubuhat umayo. Muli tulus na siya. Amen? Tulus na siya nga wala. Kamong mga young people, magtuman mo siyong mga anak. Kamong mga young people o kamong mga ginatawag na ito, mga young people, karungon ninyo ang inyong pag-eskwela. Amen? Grasya na nga tudlo. Yeah, kamong mga anak sa Dios, magpabilin mong matinunganon sa inyong pag-alagad kina hangtod nga siya mubalik. Zealous of good works. Muna yung tudlo. Wa mo tudlo ang pulong sa Dios nga kamong mayang people. Hala tubag-tubaga ang inyong mama. Ayaw sunda ang inyong ginikanan kung nga ay sugo ka ninyo bisan maayo. Okay, sunan, that is not the teaching of the grace. Kaya ang tudlo sa grasya ito mao ang paghimo sa maayo binawatan.
magpuyo kang balaan at kabangan sa Diyos. Amen? How do you show your faith in a crooked and wicked world? Kung naa mo sa eskwelahan, giunsa ninyo pagpakita ang inyong pagtuo, ngayon usa ka balikog ang tautan ng kalimutan. Pakita pa ka ang ating pagtuo, kung matabunan na sa atong kawilingong pagkitaon. Kung naata sa mga atong mga trabaho, kung naata sa atong mga opisina, kung naka-opisina ta, makita pa ba ang atong pagtuo? Kung naata sa atong kawilingong panimulay, sa atong pamilya, makita pa ba ang atong pagtuo? Mag-exonan, importante kayo na ipakita na to ang atong mga pagtuo bisan asa ta in kalimutan. Amen? Nainahanda na Kristo na ako. Amen? We have the reason to rejoice because of our gracious God. Hindi kayo magkatapag, we have a gracious God. We have a gracious God. Na atay malungkot na Diyos, na atay pulok sa grasya ng Diyos. Be faithful and joyful in your service to God as He faithfully and joyfully gave Himself for you. Magpatinumanon ka at magmalipayon ka sa mong pagpangalagan sa Diyos. Ingon na siya, nagpatinumanon o nagmalipayon sa paghatag siya pagmalingon. Amen. Hindi sa iyo ang kugdiktiaw ang gihimo ni Jesus alam ka niyo. Ika diyang pagkatao, hanggang siya namatay. Grabe ang kristanan na nangkon sa Diyos para ikaw at aga na niya kalpasan. Alam po kita. Father, salamat kayo sa purong-purong. Thank you, Lord, gracious God. Thank you, Lord, na ikaw din ang Diyos na nagatapang ka naman kanunay as human as we are. We admit, O Lord, na sa akin yung mga butang na di mahimo na mo kadili ka malipay. Salamat, Lord, sa mga paghimo ka na mo pagkukas, Lord. O bisan pa man, Lord, tutugi kami, Ginoo, na ang among kinabuhi magpuyok yun sa Diyos na makinud-anon, magpuyok yun, Lord, na makinumanon at magmalipayon at maglagay ka, magligay o Diyos sa mga buwan, na sa diin Ginoo, makahatag o kadaog o Diyos sa imong ngalan o sa mong pagtuo. Blessan mo, Iglesia. Blessan mo, kinabuhi. Bless o Diyos ang tanaming mga Iglesia. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Amen.